Bueno mga kaigsunan, intak na karon na sa kabuntagon o kaudtohon makagagabion. Depende sa unsang oras mo nga maka-open mga kaigsunan. Atong padayonon higala ang katong Daniel City 25. Oh. Daniel City 25 kapaglaom aron atong mahibal-an nga ang napulo kasugo mga higala kung 10 commandments mga igsoon nga giusab mga higala sa ato nga mga kaigsuonan, ato nga mga higala nga mga RCC ko na Romano Katoliko, Roman Catholic Church mga kapaglaom. Ato nga gitun-an mga higala ang 10 commandments tungod manggod kay nahitabo mga kaigsuonan kadtong pulis nga kaso ni Jonel Higala nga pagpamusil mga kapaglaom muna hinungdan niya nagtuon ta tungod kay wa manggod ni ma-reconcile, wa manggod maduol sa mga kadagkuan sa mga RCC kon mga kaparian ug obispo baka mga higala nga kini nga mga kaso mga kaigsunan kon kini na ila pa ni nga naduol dayon mga higala, sigurado ko mga kaigsunan dili mahitabo ang krimen, atong krimen mga kaigsunan. Oh. Mo na nga atong gitagaag pagtagad mga kaigsunan kay ang sugo sa Ginoo gikinahanglan gayud higala nga ma-implementar sa mga tao higala. Oh. Kung unsa mga kaigsuonan ang angay buhaton sa usa ka tawo nga magguilty siya, dili siya kanabang mawala sa siyang kaugalingon mga kapaglaom. Kay once mawala ka sa imong kaugalingon higala, maunay giingon mga kaigsuonan. Munay giingon nga ulahi na mga igsuon. Ulahin ang pagbasol kay may tabo mga higala nga ang kadtong gibuhat sa pulis usa ka dako nga kabasulanan mga kaigsunan. Nga naman tungod kay wala gani maduol mga igsoon. Naduol ba sa mga pare og unsay relihiyon in Jonel mga kaigsunan? Kadakon na niya grangko, sarhinto na. Sergeant Jonel mabulok sa bilangguan kapaglaom. Tungod ni ini nga wala matagaig pagtagad. Og naduol pa ni sa mga sama kung Adventista pa ni, dili to makahimo ang adto mga kaigsunan. Oo. Ngano man. Ma-reconcile man to. Maduol to siya. Matawag nato mga higala matambagan. Kaya reconcile tambag ra mga kaigsuonan ngadto sa pulis higala pero wa magpakabana mga igsuon ang mga leader ko nagitawag og mga pangulo nga mga espirituhanon nga pangulo higala. Wala na hitabo na mga kaigsunan. Doon na mga aksidente nga hitabo. Duha nang namatay mga igsuon. Una, kay kinigod mga kaigsuonan, dili man ay mamonitor sa mga kapulisan. Kay pulis gud na. Mag-monitor man na. Naana sa mga espirituhanon. Kay naa man yun na relihiyon mga kaigsuonan. Dili man na mahitabo mga higala nga walay relihiyon. No? Doolon to siya sa obispo unya pare o pastor baka kung unsay iya relihiyon mga higala dayon apay mangnuan ngani mong guna mga igsoon kini nga 10 commandments mga higala wala na tagaig pagtagad gani mga igsoon nga giusab gani mo na nga sa Daniel City 25 kung atong basahon kapaglaom matod Padre Higala
Daniel City 25. Og siya magsulti sa dagkong mga pulong batok sa langdon o yamot. Og magapaluya sa mga balaan sa langdon o yamot. Og siya magunahuna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan. Og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon. Og mga panahon og sa katunga sa usa ka panahon. Usa day mga kabaglaom, giklaro mga higala nga adunay mga tao nga mapasipalahon batok sa halangdon o yamot og magapaluya sa mga balaan. Maluya ang mga balaan nga naman sa usa ka libog 260 ka mga tuig ang pagdaog-daog nila sa Kristohanon nga mga Sabbath keepers. Kay lagi ipugos nila kapag laom ang Domingo mga kaigsunan. Nga Domingo nga ginausab na mga higala, mga kaigsuunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nganong dili man nato makuan mga igsoon? Ni ama na diri mga higala. Matod pa dinhi sa Catholic Mirror, September 23, 1893. The Catholic Church forever 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission, divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23, 1893. Wala sila'y kaikog sa Ginoo, wala sila'y kaikog sa Dios nga naghatag nga gisulat sa tudlo sa Dios ang napulo kasugo mga igsoon. Naapoy Ili Soriano higala nga matud pa nga wala na ang daang tipan, lumang tipan, kay maluma day ang pulong sa Dios. Mr. Soriano, Ili Soriano, ayaw lagi pagpataka-taka. Unsay nahitabo sa atong kalibutan karon kapag laom. Grabe ng kamatay, pinutlanay siliog, sangkot ang mga pulis, mga kaigsunan, naapoy amahan o anak nag-away, nagpinatyanay tungod lang sa gamay hinungdan sa iro. Ngano man na, tungodan ng Ili Soriano, mga higala, nga gapa matuod nga wala na ang natin commandments. Gigamit pa niyang Hebrohanon mga higala sa iyang binuang mga kaigsunan. Unya dili day mo gipasabot mga higala. Ato ra ng komentaryon mga igsoon. Unsa ka hawd-hawro ni Ili Soriano higala. Tanaw na to ng debate nila. Kusog mangoreksyon niya siya di pa korehir. Nga taas ra kuno ang iyang sistemas pangutana rebenta asa og siyay mo hatag mga higala og kining muhatag siya og atubag pertinta asa di mo reklamo ang Adventista. Grabe pagka madawg-daugon mga igsoon. Mao ni mga resulta nga dili mahadlok og Ginoo, mga taong mapasipalahon. Dili matambagan nila mga igsoon ang hitabo sa pulis o hitabo nining mga tao karon nga ang pulis piniriso nakapatay gipatay parehag reliyon, dili mo makareconcile, dili kay ngano man mga mapasipalahon batok sa langdon o yamot mga higala. Sa pa klaro kay diri mga kaigsunan. Sa 538 AD, diya gisugdan nila higala ang gitawag nila mga kapaglaom nga gitawag Inquisition. Diya nagsugod higala nga hangtod sa 1798 gitawag og Dark Ages. Nganong gitawag Dark Ages kanianang mga tuiga mga higala grabing kangit-ngit. Mihari ang kangit-ngit mga kaigsunan. Usa ka libog 260 ka mga tuig ang gap taas kay panahon mga kaigsunan.
ang mga Sabbath keepers no kadindiin sila mga higala kung asa sila manago sa lungib sa langob sa mga kabukiran kay ngano man ipapugos mga kapaglaom gipapugos nila nga ang Domingo mao naghihimo ang adlawng ipapulay. Moabot karon na karong panahon na mga kaigsunan sultian ta mo. Moabot ang National Sandilo. National Sandilo higala moabot kini sa tao mga kaigsunan. Moabot sa atong nasod higala aduna say lockdown. Kung wala kay pinirmahan diya nga nipirma ka sa Domingo aw dili ka kapalit, dili ka kaadtog tabo, dili ka kaadtog mga asa nga mga lugar mga igsoon gi-lockdown mga kaigsunan. O gana naana sa Philippine Code garon mga higala nga Blue Sandilo mga kaigsunan. O. Nana na sa Philippine Code mga igsoon. O dili na siya nato mabasta-basta mga kaigsunan. O atong hinumduman higala ngang Ginoo naghatag nato og guide. Naghatag nato og katungod nga makasabot ta sa kamatuoran. O, makasabot ta sa kamatuoran mga igsoon.